Nobyembre 14, 2022, Lunes. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa nagkaduol na si Jesus sa Jericho, may usa ka buta nga naglingkod ug nagpakilimos diha sa daplin sa dalan. Sa pagkadungog niya sa paglabay sa panon sa mga tao, nangutana siya, "Unsa ba kini?" Si Jesus nga taga Nazaret milabay, miingon sila kaniya. Unya misinggit siya, "Jesus, kaliwat ni David, kaluy-i intawon ako." Tungod niini, gikasab-an siya sa mga tao nga naguna ug gipahilom siya. Apan mikusog hinuon siya sa pagsinggit, "Kaliwat ni David, kaluy-i intawon ako." Busa, mihunong si Jesus ug misugo nga ang buta dad-on ngadto kaniya. Sa nahiduol na siya, nangutana si Jesus kaniya, "Unsa may buot mong buhaton ko alang kanimo?" Mitubag siya, "Sir, gusto unta ako nga makakita pag-usab." Ug giingnan siya ni Jesus, "Makakita ka, ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo." Ug diha-diha nakakita siya ug misunod kang Jesus ug nagpasalamat sa Dios. Sa pagkakita niini sa mga tao, midayeg silang tanan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.